Nagtuo karon ng pamilya sa 12 anyos nga si alias Boy na dili simpleng pagkalunod ang gikamatyan sa biktima Hulyo 18, 2026 ilalom sa Bangkirohan Bridge. Matod sa pagnabi sa DXDC Davao kang Jimmy Kabudol, uyuan sa biktima nga ila karong gipalawman ang impormasyon nga nadawat nga biktima gitulak sa kauban nga minor de edad. Gibutyag nga biktima dili kabalo mulangoy, busa nagtuo sila nga bot kining maligo apan didto ra unta sa mabaw nga bahin. Apan ano din nakasulti kanila nga kini gitulak nga hinungdan sa pagkawala ni sulod sa pipila ka mga adlaw. Gitulak sa kauban ra pud niya nga bata. So karon pagkakaroon wala na mo nahagilap ang bata pero nanay naka-proceed na blatter kay actual dito nga na may mga pulis so amo nang one diretso gireport na mo ang sitwasyon. Gitulak di siya. Gitulak siya sa bata pod. Nasiran nga nakaplagan ng biktima pasado alas 12 taknas kaudtuhon Hulyo 20, 2026 nga naglutaw sa Davao River. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, RadyoMaN, Abanos, RadyoMaN.